dili man ni sa pagreklamo, pero gusto na mo masaira ninyo nga dili sayon ang gihimo sa ato ang gobyerno sa Davao del Sur pag-distribute aning gihatag sa Korea. Distribute ni sa Digo City, gidistribute sa Santa Cruz, gibahinan ang Matanao, gibahinan ang Bansalan, gibahinan ang Magsaysay, gibahinan ang Hagunoy, gibahinan ang Padada, Giblawan, ang Sulup, ang Malalag. 1 city and 9 municipalities sa Davao del Sur ing ana. Og tanan mayuta, tanan senior citizen, tanan PWD, tanan kalipi kana, pero wa man tanang ingon nga tanan. Ay nang klaruho na to hagay para walay madismaya ba. O, gisulti yun na to ni kay para mahibal-an niya ang gihatag sa Korea gidistribute na. Ing ana ang pamaagi. Bahin ba? Walay pili nga lungsod, tanan gibahinan, kutob sa makaya. Okay? So mao na siya diha mga bay. O niya, mao lagi ni transparensiya lagi. Dapat magkahibalo mo ana mga taga Davao del Sur, mga katawhan Minos Tua, naman po na sa Facebook. Naay mga basher din ha nga pinili lang daw. Inyo hapon na. Dili man na mo obligasyon niya patuhuon gyud mo. Dili na pinili basta kay nagsulti mi dinhi nga walay pili na. Pasabto na mo na ebidensya nga walay pili. Mao na na. Kung inyo gyud pamugos niya namili, inyuhan na na. Inyuhan na na. Pila ra man pud mong kabuok nagsulti kun ana nga namili ning administrasyon na ni. Magposta na po yung mga dami account niya mo na namili na. Nga na gyud na basta eleksyon. Patingoga po daw tong mga gipanghatagan. Nya ikaw nga sige samok-samok ay mo yung kag namili. Isar ka kabuok. Dili pa gyud nimo pamatud-an nga namili. Paistoryaha tong mga natagaan kung gipili ba to sila. I mean, kung gipili ba to nga unsa man ka, asa ka mo botar. Walay ing ana. Ha? Walaon na nato na mga huna-huna sa mga tao nga ing ana politika rang gihapon. Wala na, walay politika. O di gobernador pa, og mudagan pa siya gobernador. Pugson yun sa mga tao nga tiwasan ang imong nabili mo sa katermino gob. Yan ang himuon. Niya pa, last na nako ng term. Walay politika hay, serbisyo hay hinuon. Og niya pa sa nabili niya nga termino, buhos niya tanan ang pinaka-the best. Pinakamaayo niya habilin or pinakamaayong pwede niyang himuon. Resulta niya para sa Davao del Sur sa iyang katapusan termino. Og ang mga katawhan sa Davao del Sur makita gyud nila ang tinuod na gugma sa usa ka leader na dunay pagpangga sa lalawigan ug sa katawhan niini. Pwede man na mo recommend, no? Kinsa man kaha ang i-recommend ni Governor Dodo Cagas kung maabot na ang panahon niya, human ang iyahang administrasyon. Mahuman na gyud niya kumpleto ang iyahang term. Kinsa ang iyahang kasaligan, kinsa ang sa tan-aw niya dunay susama niya og panghuna-huna, susama niya og idea sa pagpangalagad sa lalawigan. Klaro na. Iya gyud nang i-recommend o iya gyud nang ipahibaw sa katawhan sa Davao del Sur nga siyempre kining iyang mga ligasiya kay nakauyon man taan ni. O niya inig mahuman ang iyang termino. Lain pog sayangan nato ning iyang mga nahimo og iyang mga nasugdan. Siyempre, iya gyud nang i-recommend ang iyang bugtong anak. Ang atong Vice Governor karon, Mark Cagas. Posible gyud na dako kay posibilidad
nga mao niya nay mahimo usab natong gobernador sa lalawigan sa Davao del Sur pohon-pohon. Motiwas man sa mga nasugdan. Nakauyon man tang Gobernador Dudu Cagas. Unya inig mahuman ng iyang sunod termino, mudagan siya, daog siya, mahuman na, wala naman na. Pugson niya po na ito, hindi naman na siya pwede makadagan. Niya usaon man yung mga nasugdan. Ipaguba na to dito sa Pikas. Katusama ito naguba ito nga to ang sports complex. Klaro na kay mga ebidensya nga sa ilahang administrasyon to naguba. Niya ilahapi ipahid yung Gobernador Cagas, mga baga kignaong. Ipaguba na po na to dito. Ni human sa termino ni Gobernador Dudu Cagas, ipaguba na to, sayang kayo. Ato biya ng kwarta ng mga proyekto, di ba? Kung walay pandemic, kinirambaya yung administrasyon na nga na medical mission, tumang kay sona yung mga sa bukid-bukid, sige nag-uhaw na kay sa medical mission, pasensya na mo kay pandemic man, bawal man gina. Ilang ka mawala ang pandemic, balikon na yun na nigob ang kuan. Sige, itong pangutana si Gob ng doktora masungsong nga unsa man daw pwede na tamang medical mission. Ingon ang IATF nga dili pa man gyud daw. Gusto na ni Gob nga pang tambalan na tong mga kaigsuonan na to, mga bisag unsang mga tribo sa kuan sa bukid. Musakag bukid si Gob, dalag mga doktor, dalag mga tambal. Ingana ang administrasyon niya. Nya unsa man walaon na to na. Dito kita sa administrasyon niya walay tambalay, walay medical mission. Dito kita sa administrasyon niya a provincial hospital kamuritsing lang agi. Walay tambal. Walay doktor. Ang daghan pasyente. Agay. Di mo po siguro tatanga nga mo ibalik na to na Mike. Ipaguba na po na to ng mga arko. Dagko na ba kayo na itong mga arko? So may paguba na to na? Dili. Muna itong gingon din ha. Nga, pwede kayo na itong ibalik si Gobernador Cagas. Ang siya'y pasabot na ko na. Iniguman siya termino, ibalik siya. Dili naman na pwede. Ang punto na ko, ibalik si Gobernador Cagas ang iyahang gugma, ang iyahang estilo sa pagpangalagad. Ang iHealth plus niya, pinaagi siyang anak. Sa yun rana. Kung gusto ninyo kung gusto gyud nato tuloy-tuloy ang improvement, ang kaharuhay sa ato ang dapit, ang peaceful nga Davao del Sur, ang wow nga Davao del Sur. Ibutang na to pohon ha, Vice Governor Mark Cagas. Kisa kahiyahang Vice Governor ana. Dili man gud mosugot si kuan Ray Amido. Na siya ay mag-Vice Governor siya mosugot. So pilian na to na kisay Vice Gov. Kung kung paminaw na to din ha kanang atmosphere magod din ha sa kung kana sila ay magkuyog kanang mga dagko nga mga opisyalis sa Kapitolyo sa mga opisina nila sila ay magisturhanay or sa bisa na sa gawas o sa ilang mga balay sa balay ni Gob ana. Ang atmosphere diya ba no na mga mapansin na to ba nga og ingon ana ang mahitabo. Ibilin ni Gobernador Cagas, isalig niya ang tanan, ang pagdumala, siya rin sa panggamahanan sa lalawigan ni siyang anak, si Vice Gov. Niya, si Vice Gov man siya, kisa kaha ang ilahang mahimong tandem, ikaduhang amahan sa probinsya. Mardiyan na to makita ba nga, pwede kita na to din ha, posible siguro si board member Attorney De Los Santos, no? O di ba kaha basig si ngayon po kayo si Sir Eric Agbon, no? Pero murag mag board member pa siguro na puhon-puhon, dili pa siguro karon, no? Kay
Kung niya pa kailangan naa siya sa usa siya sa mga pundasyon sa kanang kanang si tawag ani sa mga kagas ba, mga political tactics.